Pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, mga igsuon, ang kalibutan giharian sa yawa. Mga gahig ulo ang mga tao. Mao to nga lisod-lisod gitong iyang pagpakig harong sa kalibutan kay ang kalibutan gahig ulo. Mao na sa tubag nato sa Salmo, sa may gibutang dire, "Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing." Si Jeremias gisugo sa Ginoo diri sa first reading nga sangyawi sila kay tig-a na kay sila kasing-kasing, pero di sila maminaw kanimo. Lisura sa dana, no? Kanang suguon ka ba nga sangyawi sila nya dili sila maminaw nimo. Moingon ta, unsa may kapuslanan? Magsangyaw-sangyaw ta nya di di maminaw. Kamo, ganahan mo musulti anang taong di maminaw nimo? Ha? Kamo, naminaw mo nako? Istoryahe. Niyag moingon ko pamalit mo og slot, naminaw mo nako? Ah, bitaw, no? Pila na itong slot dire? Ah, pila na may naminaw? So ang atong SBF da nahalinan na ta as of yesterday, niabot na og 9,297 slots. Ah, pakpak. Ang ato sang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy special slot na to, nahalinan na sa tag 1,589 slots. Ah, pakpak yapon. Pero og maminaw ka, unsa may sunod? Og maminaw, unsay sunod? Mosunod. Og maminaw, ang sunod, mosunod. Pero og naminaw ka, unya mosupak, ang tawag nimo ana gahig ulo. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud magsupak-supak sa Ginoo? Ta sa kamot. Ah, nay ni isa usa. So moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, di mo mosupak ana? Ha? Nawa na. Wa na mo tingog. Ana mga pulong mo na sa Ginoo. Si Kristo pag abot sa dingon siya, biyai ang imong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, trabaho, lakip na ang imong kaugalingon ug sunod nako. Niingon gutong usa ka tawo, time sa Lord, namatay akong papa, ako sa tong ilubong, nya human mosunod ko nimo. Siya, pasagdi na mga patay nga mo'y molubong sa ilang minatay. Ikaw, sunod nako. Ay napagsigig huna-huna anang namatay. Grabehas Ginoo, no? Nya kamo, mosunod mo na? Oh, why klaro. Ang makapahimo nato og aksyon aning kinabuhi ba? Ang magtudlo nato unsaon pagbuhat, masummarize nato into three. Kaning murag mga properties ni sa atong lawas or sa atong pagkatao. Kanang reason, emosyon, o pagtuo or faith. Panghuna-huna, pagbati, o pagtuo. Mao ni ang mo mo kuan ba, mo tudlo nato unsaon paglihok. Mo bitang nanimba taron kay naa tay pagtuo. Nasa uban mo simba kay gisakitan, Ginoo in taon hupaya ko. Basta nay uban sad nga di mo simba kay naglagot. Emosyon ang motudlo nato, reason. Kana diha gilungagan ang atong atubangan kay gibutangan culvert, gibutangan og yelo, unsa may reason? Unsa may rason nga gibutangan yelo? Warning aron di ka mahog lungag. Oh, na kita. Mo na mosimang ka dire imbis sa una straight ra ka diha. Uy, naa may yelo. Ah, tuyok. Eh, nganong nituyok man kadiyang di man tay lakto, ang buang kadiya mo amba ka ng lungag. So naatay reason. So kamaotang mo reason, kamaotang mo bati, kamao sa tang mo tuo. Kining tulo gamito ni either sa yawa or sa Ginoo. Kitay magbuot kinsay atong paggamiton. Pulos ni magkuntis ang yawa ug ang Ginoo. Iyang tudluan unsa iya tang tudluan sa Ginoo unsaon paggamit ang atong reason, emotion og faith. Tudluan sa tas yawa unsaon paghimo paggamit ang emotion, reason og faith. Mao na ang battleground, kung magsunod tas Ginoo sa paggamit aning atong pagtuo, kining atong rason o kining atong emosyon, ang sangkuan, ang mahimong produkto, kabalaan sa kinabuhi, holiness, because God is holy. Way sala. Pero kung mogamit tas atong emosyon, reason ug faith nga gasunod ta sa diktar sa yawa, ang ending sala. Na karon, kumusta man inyong kinabuhi? Balaan o makasalanan? Holy or sinful? Eh, inang ko na ita. Oh, ako, sinful. Inyo, ang sama inyo? Sinful sad. Ay, lingi ay mong tupad na. Ang imo ba? Unsa may imo? Sinful o holy? Ah. Nya mo ingon ka, sinful pa diroy. Aga sunod ka siyawa. Ako gasunod sa ko siyawa. Nya karon kay sultihan naman tas Ginoo sa nagpadala kog mga propeta, karon nagpadala kog pari aron mo sulti, gapadala kog lektor aron mo basa sa pulong sa Ginoo. Unsa may sunod natong buhaton? Ah, mo day na. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo, si Jesus ginganlan og amigo ni Beelzebul, ang pangulos mga yawa or ni Satanas. Ingon si Jesus, giunsa man ako pagpapahawa ni Satanas kung kauban mi. Di ba? So karon di ay ni realize man ta nga sinful ta sa ato pagi harian ta siyawa. Ang atong temple of God gipuy-an na, nahimo ng temple of Satan. Nya unsa may buhaton matud pa ni Jesus, pasudla ang mas kusgan aron hinginla niya ang dili kayo kusgan. O di atong pasudlon ang Ginoo. Di ba? Unsa may nakapahimo nimong sinful, basin ang imong sigig pangasaba ng imong anak. Unsa may gisulti ni Kristo? Kasabaan o lipayon? Aw di inig-uli nimo. Di na nako kasabaan, Lord. Wag tang natong iyawa. No, ikaw asawa, tingali sinful ka kay gasikag yaw-yaw sa imong bana. Nya unsa may pamaagis Ginoo, yaw-yawan ang bana o higugmaon? Hinay kay mga tingog ay. Higugmaon. So iniguli nimo sa inyo, ayaw na pagyaw-yaw ato sa imong bana, higugmaan na. Alagara na nimo, awa na, nawa nang yawa. Pasabot, ang buhat nga padong sa sala or ang buhat nga sala ilisi og balaan nga buhat. Kinsa may atong musukod nato nga kining buhata balaan na ni? Ang atong pagtuo, faith. Nya unsa man pagkahimo sa pagtuo? Matod pa diri ni Kristo, ang og nakapapahawa ko sa yawa pinaagi sa gahom sa Ginoo, ang pasabot naghari na kaninyo ang Ginoo. Pasabot ang kinabuhi, ang buhat ug ang pagtulun-an ni Kristo mao nay maghari, mao nay atong gisunod. Nabte nang utana nako, "Father, okay ra ng LGBTQ?" Ha. Kamo, mao man sad na roy issue, Santo Papa, na pangutana sa okay ra ng LGBTQ, how do you deal with gay and lesbian and transgender, bi gen, unsa na, bisexual? Unsa man na nato pagtubag? Okay o dili? Ang tubag nako ana, moingon ra gyud ko kanang LGBTQ, kanang female ug male, pwede ra gid nang malangit, pwede sang maimpyerno. No, equal, di ba? Ang LGBTQ, ang male, ang female, pwedeng malangit. Ang LGBTQ, ang female ug male, pwede sang maimpyerno. Depende sa binuhatan. Ngano man di ay, ako nga male man gyud ko, siguro man gyud kong male ko. Unyag supako nako ang Ginoo. Pananglitan, ganahan kay kog usa ka babae. Nya sa akong pagkapari, gidili na nang pagpakig-sex og babae or laki. Basta gidili naagi ng purity. Nya moingon ko, nga sa nga labang kay ko, lonely man ko, maganana ko ba. Ma'am, sad ikaw ba lonely kay imong kinabuhi? Nya nay muhatag nimo comfort, pleasure. Need ba ya sad na nako kay pare? May magkamuray na I need anak kamo mga husbands. Ako ba ya sad pare? Need ba ya sad na nako? Nya di may byuda nga ni so, di okay ra jud kaayo. Reason, di ba? Reason, emosyon. Unya dayon ako dayong sumpayan, musabot ra gyud si Lord. Wa na, faith na na. Musabot ra gyud si Lord. Kamo ra gyud dili kasabot nako, pero si Lord kasabot gyud nako. Di gyud na siya mo judge. Ana, faith na siya. Nya, human nakigrelasyon ako atong bayhana. Ako nang papuy-on diri sa kumbento, mao nay magkupot sa kolekta. Unsa man na, sinful or holy? Kusga. Nganong sinful man? Tungod kay wa na maigo sa standard sa Ginoo nga akong gi-embrace sa akong pagkapari. Pero ang akong pagkalalaki nagpabilin, kaso lang padung na ko sa impierno. Pero moingon ko, "Lord, ibog kay ko aning bayhana. Kini siyang bayhana ibog kay nako," magsigig ingon nga hindi ako mabubuhay pag wala ka sa aking piling. Ay! Nya ako igo lang sa kumukanta og bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Lord, sabta in taon ko. Nya moingon din Ginoo, kinsa maroy unang musabot? Ako musabot nimo nga padung na ka sa impierno o ikaw nga musabot nako nga makahimo ra jud ko paghingilin anang yawanon nga huna-huna nga naa nimo? Inigingon ako, "Bitaw Lord, nothing is impossible with you. Please, tabangi ko. Remove these evil emotions, this distorting reason, and this distorting faith. I know you can do this." I-remove din to sa Ginoo. Although dili gyud diha-diha dayon, pero mauna na akong paradigm. Kada nako kakita atong bayhana, Lord, niya na na-attract na sad ko. Mubo ra ba kay sure? Taas ra ba kay kana, Lord? Na, Lord, yung Ginoo, padong kas impierno. Di ko ana. May pag-ari na lang ta mo tan-aw aring mga crucifix, aring Bible. Nya Lord, longing man ni nako. Ay, ingon sang Ginoo, "I will satisfy your longing." Di ba? If God is with you, nothing is lacking. Ana. Mo di na. Sundon din Ginoo, agas ding luha, hilak. "Lord, ako lang kining i-let go." Wa na. Igsunod na kong mata. Wa na, hupay na. And that is my usual experience. In my 18 years of priesthood, murag kaupat na ko nihilak tungod aning akong sexuality. Kaupat na ko nakahilak. Haron di lang gyud mo buhat what is sinful. Pero mahupay ra. Dangtag mga tulok semana, usahay tulok ka buwan, wa na, mawa na gitong maong huna-huna. Pero mudagan yung mga inana, torturing emotions. Mao ra sad ang mga LGBTQ. O laki ka, ganahan kay kag laki. Ay nang Ginoo, Lord, usa man ni sinful man gid ni, pero ni amay akong pagbati. Yan na, suod ra ba kay nako, dungan ra ba mig pangihi. Pareha ra sagod ako, hilig kay kog babae. In love kog babae. Magkuyog mi dito CR, makakita kong mag-ilis. Nya laki ko. Unsa kay torturing na, ay di na sayo na. O ikaw lesbian ka. Lord, ibog kay ko aning bayhana na tungan mig pangihi. Ari pa magtarong-tarong sa iyang inner garments diri sa CR na ako tupad. Torturing, di ba? Sabto na nato nga struggle na sa mga LGBTQ. Struggle sa na nakong pari. Labi nagdaghan kayong magsigig gaus-gaus ana, padir, padir, padir. Kuyog kudri, kuyog kudri. Ah, mga kuan sa, di ba? Struggle na. Pero kay tungod lang nga ay struggle, mo surrender na ta. Hilig man ta og struggle. Struggle sa kapobre, aron maarang-arang. Struggle sa pag-eskwela, nga hapit way baon. Struggle na kus una elementary kay bugo kay kustanan. Anang mo struggle man gid ta. Nindot nang mo struggle ta to avoid sins than to struggle to commit sins. Una akong giingnan katong nangutana nako. Siya, unsa man pagkalangit, Father? Nako, og magsulob og binabay ang usa ka gay, dili na sala. Pero magpaburot na siya sa iyang dughan para maangayan na siya sa iyang pagkababay aron sexy siya tatanawon, sala na na. Pero ganahan lagi siya magsulob. That is his way of thinking and feeling. Oh, tagay. Insa niya ang influence anas katilingban, nako, doon na sa to sila laing obligasyon ang pagrespeto. Respetuhin nga ang iyang way of feeling and thinking. Ganahan siya magsulob og binabay, ganahan siya magkiay-kiay. Respetuhin. Mo respekta ba? Nya ang babae sad ganahan magpulo, padako-dako tingog. Nya ganahan siya murag laki siya tan-awon. Respetuhan, respetuhan na nato kay that is his way of feeling and thinking. Kinsa man kang mousab na nakaron og manguyab na nimo ang imong isig ka babae kay maoy iyang way of feeling and thinking. Ah, mao na na dapita butangan na tog limit. In everything we do, there is always limit. Kay kung ato yung isatisfy ang tanan, adto kita padung sa yawa. So diha na dapita ang limitasyon. Ah, igabot yan na, oh, di na pwede. That is sinful. Mura bag, kani lagi, naay yelo, di ba? Naay yelo. Diha ra ka kutob. Gusto ka mo lakaw ngadto, diha ra ka kutob. Sa asa naman ko padung? Detour. Kay nanay warning. Mo na importante kaayo ang gitawag og setting boundaries. Ang stubborn person mo transgress siya sa boundaries. Mo na dinhi sa ato, akong boundary gihatag sa ato dinhing mga staff, hasta kaning mga choir, mga youth, mga sakristan, avoid anang siging hikap-hikap, kanang hamag-hamag, luok-luok, ana, kusi-kusi, tuslok-tuslok, skilid, hapak-hapak, snaong, kunuhay. Ayaw na buhata. Butangig yung boundary. Labi na gyud between laki ug babae. Pwede sad sa laki ug laki, babae ug babae. Butangig yung limit. Ah, good. Nya diha dapita mabalaan ang LGBTQ ug ang female ug male. Pero karon, nganong mag-fasting man tag abstinence? Limiti ang imong kaon, butangig boundary kanus-a ka mukaon, asa ka mukaon, unsay imong kanon, to train our flesh to observe the commandment of God. Parehara sa mag-drive ka, naa dihay traffic light, inigpuwa, gilimitan ang imong pagdagan. Hunong usa, hunong usa. Ayaw patuyang. Ang gusto man kumulabang, ayaw sa signal ay. So naay mga signal ang Ginoo. Asa ra kutob ang atong pag-exercise sa atong feeling, sa atong emotion, sa atong thinking, o sa atong pagtuo. Kay masubraan sa nang atong pagtuo, mahimo na sang fanaticism. Fanatic na ta. Kana bang mga tao nga di gyud mo dawat kunos Ginoo sa ilang kamot. Di gyud mo dawat sa kamot. Mo na dinhi mga lawat magana nya mo aksyon na tag-ana. Ana. Diktahan ang pari ba? Kay sa ilang pagtuo di gyud maayong dawatos kamot, fanaticism na na. Kana bang mutan-aw kag imahe ni Santo Niño, kana ra yung imahina, imahi, kana gyud nga imahin, mao ra gyud nay agianan sa grasyas Ginoo. Ang tanang imahe ni Santo Niño wa nay kuan, wa nay gahom, kana ra gyud fanaticism. Butangin nag limit. Ayaw patuyang diha. Mao na ang Ginoo ato yung konsultahon. So dili ta magpagahi sa ulo. Ang point of reference, unsa man ning akong gibuhat, sala na ba ni or balaan ba ni in God's standard? Unsaon pagkahibaw? Through the Holy Spirit, through the church, ug sa mga pinadala sa Ginoo nga magsasangyaw nga dili ba biased nga pagsangyaw. Kana bang kamaong mo set og boundaries, asa ang sinful, asa ang holy nga part sa atong kinabuhi. Nya follow the holy way, avoid the sinful way. Kaning ato mga karsada dinhi, daghan man kayong kanabitang naa subay sa bukid nya blawon kay tanan. Unsa may ibutang sa mga taga DPWH, tanga din na kada mga aro, kana bang ana ba, aro limit ba, likuan sa ayaw patuyag street, likuan na ni. So aron di ta mga hog na ay mga signs ug signals mo na na ang atong gitawag og morality, spirituality. Dili lang reason or unsa diha, di lang balaod, kung dili morality, dili lang legality and validity. Kinahanglan kitag morality, spirituality. Mo signal nato sa mga boundaries dinhis kinabuhi. Sige, lingian na imong tupad. Ning naunsa roy imong gi-observe nga boundary. Na, may na kibaw ka. Naa ka pa'y boundary. Sige, manindog ta.